Po siya. Di mo man ang Istorya ba dahil Sikat di Goding. Konti gamay ko dong. Hindi, volunteer ba ta niya? Layas siya. Layas sa bukid ba? Mao pa ni siya ni layas sa bukid. Sikat na rin. Higda siya dito sa lasang kayo na siya. Wah, bay kung uten wag yung tambay. Damgom po siya. Parehas mo ha. Siya, nami tigulang mo damgo niya. Ya. Dako itulo ka pangante. Tawaga lang ni. Dako imong utin. Dong, bumila dong. Bumila. Karon iya naman nga. Di, yes. Moingon ka nga, ngay ko kong balay. Nadi na kong balay. Sa ngay ka na daghang kwarta. Ano yung kwarta? Dili mo ana. Ang iyang gusto mo. Uda ko yung utin. Oh. Niya na mo tong tigulang nagpadam ko niya sa limot. Oh no. Adto dito sa Intermall. Oh. Ay, para mo dako yung utin. Mo may ang pagayon oh, no. Utin. Oh. Eh, dito na sa Intermall. Sus. Kita niya tong bayong marto dito. Oh. Siya, itudo lang. Yung to tigulang, itudo. Siya, gusto na ko. May ana. Utin sa kabayo. Oh. Di pa siya. Di pa siya. Bayo. Pagtudlo niya sa kabayo. Siya, kana. May inana kong dakong. Okay. Ito sa kabayo. Oh. Sus, pagtudlo niya. Ang bahay mga kabayo. Pagkano niya, grabe na kusipin. Dili laki yung ito. Bahay. Bahay kabayo. Gusto ko mga anak. Bayo. Bahay may natudlo. Kunin mo ute. Oh no! Pagkano siya bilang. Ina mo ginagawa mo. Grabe na kuwag bilang.